Nasikop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 ang duha ka lalaki sa gipaygayon nga bypass operation sa sitio Lower Matumbo, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Gipanguluhan ang operasyon ni Intel Agent GC Kabututan nga miresulta sa pagkasikop nila ni Jason, 30 ang edad, o Brigido, 20 ang pangidaron. Apan wala madakpi ang laing usa ka 20 anyos nga giila nga si Rashid. Sigun sa otoridad, ang didakpan na kuhaan og usa ka kilo nga gituho ang shabu nga nibalor og 6.8 milyones pesos base kini sa standard drug price. Nagdumili sa pakiginabi sa tigbalita ang didakpan kalabot sa ilang pagkasikop. Ang dinakpan nagatubang na og kasong paghupot og pagpayuhot sa ginadiling drugas nga kasamtangang nabalhog sa silda sa PDEA 7. Ang nasakmit nga illegal nga druga gipaubos sa otoridad sa chemical analysis. Samtang mohimo pa og dugang investigasyon ang otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.